Nagpahimangno karon ang Department of the Interior and Local Government kundi ay LG Region 11 sa mga opisyal sa barangay nga likayan ang pag-apil-apil ug prayer rally alang kang kanhi President Rodrigo Duterte kay posible silang masilutan. Sumala ni Abdullah Matalam, ang Regional Director sa DILG 11, mas maayong mag-focus ang mga barangay official sa pagpanirbisyo sa katawan sa ilang barangay. Ito mga barangay official sa atong kabarangayan, ang atong mga barangay official sa kamaturan lang, political man ko sila sa mga medyo. Wala man ko sila yung mga partido. So dili sila dapat mag-apil-apil kung sa may kasikas na to sa atong mga bahin sa pamolitika. Ang ilang trabaho, ang ilang responsibilidad is ang atong pagtabang o pagserbisyo sa katawhan. Apil sa gipahinumduman ni Matalam ang mga empleyado sa gobyerno. Meron po tayong mandate dyan pa. May mandato po tayo. A political in nature po tayo. Non-partisan po tayo. Ma'am, bawal po ang department or the Department of Interior and Local Government mamolitika. Hugot karon ang monitoring sa DILG 11 sa ilang mga personahe ug sa mga empleyado. Hilabi na nga walag tuo ang ginapahigayong mga prayer rally isip pagpakitag suporta kang kanhi President Duterte. Wala man po ko'y nakita sa akong mga personnel diri sa DILG Davao Region nga nag-apil-apil. Pero adto na may mga lakang nga ginapakabuhaton. Ako nang gi-orderan ang among local legal na magbugda mi or mag-reorientation ni bahin sa mga partisan activities. So adto na mi mga pamaagi nga among ipahibalo o among ipaawag sa among mga personnel na ay mga dili gyud pwedeng apilan bahin sa pamulitika. Gusto lang ni Matalam nga makalikay ang iyang mga kauban sa ahensya sa posibleng silot ingon man ang mga opisyal sa barangay. Ma'am, depending upon kung unsay makita namo, ma'am, kay nanon alo na magutay proseso bahin sa mga ingana. So sa pagkakaron, depending upon the circumstances o sitwasyon kung unsa manggaling ang atong makita sa atong mga personnel na halimbawa nga mag-apil-apil sa mga ingana nga kabahin. Wala pa hinuoy na sakpan, sumala ni Matalam. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.